Kaso, mo nga magpasalamat ta mga kasama dako kay nagtabang si Attorney Mark Tolentino nga to na kanato. So atong mahinabi karon, nana, bilin niya. Atong uh, mahinabi, good morning sa to ang uh, uh, kining uh, lahat ng tanong. Straight to the point. Kadto ning uh, gi pasakahag kaso mga kasama nga dalaga nga taga RTR. Hello, good morning, ma'am. Good morning. Hello, good morning. Si Attorney Mark. Okay, nawala. Okay, si Attorney Mark. Okay. So, si Attorney Mark, mga kasama. Ato ng Siron, mga kasama. Standby na si Sir at si Attorney Mark Tolentino. Lahat ng tanong. Straight to the point. Kini ang balaod with Attorney Mark Tolentino. Attorney Mark, good morning. Ah, may buntag kasamang iking kubilya sa mga suking tigpaminaw sa RMN DXBC Butuan. Ini inyong na higala si Kuya Mark Tolentino. Mm, attorney Mark, magpasalamat di ay sa uh, imo ang kwan o uh, ingon na ang arimen, magpasalamat sa imo ang tabang nga uh, hingpit gyud nga na kwan no, na nabasura kining maong uh, kaso sa Piskalya kining uh, unlawful use o means of publication and unlawful utterances under Article 154 nga gipasaka sa polis nga si polis at Makalulot nga na sa complainant Uh, yeah. uh, Attorney Mark. Uh, so, salamat so, kayo. Uh, of course, kay isa matas ka abogado, public servant, so mutabang may itas na nangilangan. But of course, na mata deres kauluhan. But bisan natas kauluhan, nagkatagi mo tayong yung publiko sa ato mga silingan, ato mga kababayan, da, sa Sudad sa butuhan, o sa probinsya, sa Agusan del Norte. Mm. Can, article 154, magod ka iking, mm -mm. ang, ang bot pa sa na false news. False news. Mm. So, fake news. O oh, fake news. What I say mo na gisuwat diyan sa Article 154 but na na requirement mm. kailangan ang fake news makaapekto sa public scandal makaapekto sa public uh, parang maga magagubot ang usa ka nasod usa ka syudad based on that fake news maka create og so, panic o sa o makinog, oh, og maka create panic so kato siya na kung nag nag pa interview mga sa RMN DXB si Botuan ko tong atong kliyente di man to maka panic but she is just exercising yung anong gitawag freedom of press, freedom of expression. Mm -hmm. and That is one of our right sa sa tanan mga tao sa Pilipinas because we are a democratic and a republican country. Mm -hmm. Okay, na, nakapa, naabot na ba sa imo ang kopya ni ni ato attorney kining maong uh, decision sa piskalya? Yes, oh, na, na, na dawat na ako ito naging adlaw. So, basa ko. So, sakto gitang decision kay, manang, baslamat sa ko sa mga piskal sa butuan kay nagtuon sa kaso. Kay, kani magong kaso na mga ipang file uh, na magiging tawag presumption of innocence. Mm. But, say presumption of innocence, di man bot po sabot, bot, nagidimanda ka niya sa mga sa piskalya, akusado na ka. Mm. At dapat, kung idimanda ka, tubago na ni mo ang demanda ni mo, kung man batakang balaod, naging gusto ito batakang balaod na you have the right to uh, you have the right to to be sub sure innocent unless proven guilty beyond reasonable doubt so but sabot anak ang nireklamo nimo mo na ay burden of proof na mo presenta sa piskalya o sa korte eh, na na ay basihan ang kaso mm, doon ay merito sa boxing pa ni kasamang iking first round pa lang tumba na tong katong complainant na polis tumba kay kulang ang iyahang ah uh, ebidensya ko lang ang iyahang uh, kinini ang uh, burden of proof. Okay, kung hindi ka Article 154, kailangan i-prove man niya sa Piskalya, kay probable cause mo ito si sa Piskalya, mm. i-prove niya na na-fake news. Mm, -mm. ka fake news, naka-cause naka, naka of public scandal. Sa, for example, dito sa RTR o sa Butuan, naka-cause of public scandal. In this case, wa man. Mm -mm. Kaya kung mo ma mag ma -ma kasamang iking, tanan media o na magpa-interview sa RMND XBC si Butuan, madimanda ng Article 154 sa Revised Penal Code. Kung mauna may tabo, wala tay freedom of expression. Wala tay freedom of press. Mahadlog na yun. Well, oh, na din na ta, tayo pwede mm. sa atong panggobyerno kung may mga palpak diha na mga mga public officials na wag buhat ng trabaho. Inay so, nga, inay nga doon mga biktima ator na mahadlok na hinunong mudang ops Police kaya ba sinunyag? Pasakahan oh, mo, mo, mo na hinunong kaso. Oo, oh, sa dapat ang mga kapulisan magkakasamang iking, They are protector of human rights. Mm. They are the the one who will implement the law. Dili sila ang violator of the law. So kung kung i-isa ka tong kaso sa court team, may isu an si Aguilar. But masabot, ah, uh, mahadlok na ang mga tao na meriklamo, mautus sa mga kapolisan kung labi na kung nabiktima sila. Mm. So hopefully, uh, lesson ni uh, atong police dia na nagpailalayong kaso naunta, na onta iyang unaw naon na, -na uh, yes na siya ka tongod mo pailalayong kaso. but dapat yung una, -una on, na kanto na kaso maka-epic totos mga kapulisan. Kaya nga naman, mahadlok ng mga, mga tao mo, reklamo sa ilaha kay sila man may demanda noon. So, mo hmm. nang na sakto tong decision sa tong Piskalya and I like to congratulate sa Piskalya sa Butuan na nagtuon sa kaso o ilang basihan based sa balaod o based evidence, yeah. um, sa ebidensya. Mm, og labaw sa tanan attorney magpasalamat mi sa imo sa imo hagyong serbisyo nga bisan og wala ka diri sa butuan mga panahuna, apan ang imong presensya maogyod ang usa sa so mga nakahatag o uh, ang uh, solusyon ini ang problema nga ma dismiss in town kining maong kaso kay nahasol pod in town og da po pod in town kining ato ang uh, dalaga uh, kining inay nga mo ini sa kapulisan mao nang So, Mao na sa ako toy isa ta sa graph ato na depensa sa atong atong kliyente atong amigo dia sa but sa Armen DXB isa ta sa nagdepensa. So mo nang uh, na mao ni kalipay sa mga abogado kasamang iking na nabisabag ka ng mga pro bono cases. Uh, mutabang ta but of course hindi na sa primary pro bono okay but mm. but upilita ka yung mga biktima lang mm. na may tabangan. so katong so, ngunin isa sa atong gitabangan na uh, biktima ni siya, na harass ni siya, na disturbo ni siya, sa bisag siya pa'y na siya pa'y na reklamo, siya pa'y okay. so, na demanda. Okay, as, as, per definition, kanang gitawag, have lesser in life. Oh mm -hmm. yes, lesser of in life should have more in law. Mm -hmm. That's basic in in a democratic and republican country like Philippines, o oh, kita na agintay katungod na mo express sa atong gibati. Mm -hmm. Pagawas yun na ito atong gibati, labi na naay, na sayop na gibuwas sa atong panggobyerno natay katungod na ipagawas ang atong ibate through media through kinawa eh, kita wag na freedom of press mo nang dili pwede na i demand ta kung na ay na sulti na di maayo sa atong panggobyerno i-demanda mm -hmm. so subot pa sabot dai tara na lang kaayuhan ang atong isulti how about ka tong mga na sa atong gobyerno katungod na mo express atong ibate So, same atong gibuhat sa polis, nagidimanda itong i-demanda ni untong babae na nireklamo, amo ah, gidipinsahan kay less in life, more in law. kung mm. Ikaduha, it will affect the public service labi na sa mga kapulisan kay mahadlok naman ang mga tao na moduos police kung ngon may tabo di ay. Mm. So, one lesson na dapat ko nireklamo at dumos police ay mo kahadlok na mo reklamo didto basta na may basihan, kay katong mga di na mo pwede balikan kay isa ta sa mo dipinsa sa labi na kato ang ipang daog-daog o kahibaw sa ilang mga katungod hmm. is sa kapilipino. Katong gibuhat ni ah, kining Lieutenant Makalulot uh, Attorney Mark, pwede ba ni nga mubali, pasagag kaso, katong maong gipasakahan nga wa man siya probable cause, pwede siya pasakahan nga nakahasol ni sa iyang kinabuhi? Uh, pwede man na pasakahan kaso, basta, basta siya Ganun, hmm. na sa sipasihan. Na sipasihan, o ikanduha, labi na kung gigamit niya ang iyang pagkapulis kay public office is public trust man mo nang itawag na dili dapat gamiton ang imong posisyon sa panggobyerno na makahasol ka sa imong isig nga so dapat na si basihan ana kay eh, kung ni pwede pwede man balikan pwede man mo file kaso gyapon but of course na katungod tong si police makalulot na mo dipinsa sa sasay ng kapatid mo. Mm, okay. Kwan uh, mo gihapon? Presumption of innocence gihapon ang mulutaw oh, yeah. magbabaw. Nating no, itawag, no, natin presumption of innocence. Yes, mga mm. no, public officials like mga kapulisan nating itawag na presumption of regularity. Ay eh. mm. eh, lang Bakit Ba't presumption of regularity di na pwede mulabaw mm. sa presumption of innocence sa Osaka Kusado. Mm. Kaya doon nagihapon gitawag ang burden of proof nagihapon sa akin ni ang nagpasaka kaso. Yes, yeah, so, umana siya. Mm. So, salamat kay Attorney Oga. Lain po ato, doon na poy yung na dire. Do, actually, daghantag mga bisita karon Attorney. Nga, naakaroon dere sa ato ang station. So, ato na yung pasudlong tahun taod Uh, doon na yung pangutahan Kining usak ka problema, Attorney, gipasakahan o kasong violence against women and their children. O niya, ang nakapait kay sa sige og extend sa korte, sige postpone sa ni ang arraignment, Wa pa ni ma arrange hangtod karo mga panahon na unya mularghay na rabain taon ni og abroad kining maong kuan kay naning kamot pod lagi in town ni eh, para si siya makasuporta si siya, mga anak kay eh, naggibuwag man ni sila karo. ator eh, ni. unsa kuno'y eh, maayo kuno niyang buhaton ani ining maong lalaki nga napasakahan og kasong violence against women and their children as alleged nga nangulatan ni siya nga matud pa wa, niya buhata unya ah, pasakahan ni siya kasong vouse, eh, hangtod karon nagsigig ka-extend ng arraignment, kay do nay mga rason mo na rabain taon siya unsay maayong buhato na ni attorney na kay wa pa na arrange siya subot pa sabot ang korte eh, wala pa yung jurisdiction sa iyang pagkatao so ang nasa pwede si mo file og motion to quash on the ground na na why sakto why basihan ng pagfile og kaso siya ha motion to quash or uh, on the ground of violation sa iyang right to speedy trial so pwede siya mo file og motion to quash para ma-dismiss ang kaso mm -hmm. but uh, depende na sa korte o sa pag-decide na kay pero na say na si na si na pwede siya mo file og motion to quash mm. so di tawatan tong arraignment human uh, kay on bail man siya manang sa korte na mo kuan siya mo larga siya kay mo debajo para unsa may ang ibuhi siya anak o siya ang asawa niya kung wa siya di siya kalarga sa abroad kay mm. kay na hold departure orders siya So, kung wala Holy Departure Order, magkakaroon, gamay nun na siya. Mm. But of course, mananghid na siya sa kapulisan o oh, sa korte. Eh. Otherwise, mandatory mag ng arraignment na na siya. Mm. Kaya, kaya kung, kay kung wala siya, during the arraignment, basin ma-issue na sa check another warrant of arrest. Mm. So, kinahanglan so, lang yun nga, mo file siya o motion to quash sa labing daling panahon. kung ginugidugay ng kaso, mas mahal na ma-file siya o motion to quash where the court will decide mm. based on the on the merits of the of your motion. Mm -hmm. Okay. Uh, attorney, salamat sa imuhang uh, tubag. No? O doon na pa pangutan na dire. Uh, katong palihog ko. Katong mga bisita na to. Okay. Kay kuani ubay-ubay ning mga pangutana karon attorney ah uh, do na poy pangutana dire attorney good morning na ay nagrenta nga tindahan sa akong pwesto after one year nidako naman ang iyang ulo maghimo sila repair o renovation nga dili man lang mananghid sa tag-iya nga ako Uh, sa akong pwesto. Deducted ra ba against monthly rental? Karon gusto na unta nako sila papahawaon. Wala ba ko uh, wala ba ko makasupak sa balaod kung ako na silang papahawaon? daghang salamat, attorney. Depende sa inyong written contract. Kaya ka na magong contract of lease. Kung na may nag-upa mo sa ka balay o sa ka commercial property, dapat na ay written document mm. na na pila mapuyo mo diha, pila katuig, pila Kuman mo na siya, dapat kay kung wala mo kayo written contract, uh, of course, anytime, pwede pa waon itong nag-rental. Mm -hmm. Kay in the first place, waon man siya ay contract kung unsa pila ka-term ang iyang contract of lease. Mm -hmm. O niya, nag-renovate raba ni sila nga waon man ang head. O niya, mm -hmm. gididak raba ni sa kinene ang ilahang balay ronon. Pwede na ba na, nga ground nga, o pwede niya ground nga, pwede sila papahawaon? Ah... Uh, dapat kung magpahawa, dapat na ay sila ay contract of lease. Mm. So, first, first requirement? Contract of lease. So, pag may contract of lease, o pag wala sila contract of lease, anytime, pwede pa waon. Dapat oh, na wala ni bayad, yes. na bayad, na violation sa ilang term, pwede na pa for mm. dapat, walay contract of lease. Mm -hmm. Pero kung panalitan, na-expire na ang contract of lease, kay usara ka to ay sabot, o ni nilapas na ang kakuan, o niyawa sila ka pwede ba ni pawaon? wala ka rin niyo, wala pag hindi bayad, anytime pwede na pawaon. Okay. Ah, uh, salamat, attorney. Natay bisita, actually, ah, uh, attorney, kay uh, kining problema niya, mahitong ko ni sa yuta. Sir, paliho ko, og tao na ni sa imuang kuan. Okay. Itaod ko. Um, unya, Pagi ito na lang po po atong puwa dito niya. Padoon na lang yung babadis microphone. Okay. Uh, sir, mayong buntag. Pakit pakit slok ko kana. O oh, kana. Kada po. Okay. Niya paduol gamay, paduol gamay tay. Kay para makasinabot sinabot mo ni Attorney, paduol pagyud gamay ipaduol mo pa diha sa ate. Kana. Hmm. Bay buntag Attorney. Ay uh, bay buntag. Sa taga Magallanes ko, nagusan ma del Norte pero. Oh, asa um, problema? Kani ko problema sir. Attorney kani yuta nga kabilin sa akong amahan. Unya. Oh. Kining kani yuta ah. Gipindap-pindas sa kung lula, katigwangan sa nguluan onya marunong itong gipigrahan kay gibuat buatan ang dapsel of dapsel kay ang kulula di na makita kay buta naman. Mm. Unya ka ron, buatan buat ang dead of sale, unya ka ron, ang dead of dito sa, uh, kina yung dugay na kay panahon na ang papa nagsaop na ito pang 1950s, unya, gibuat-buat ang dead of na itong 2000, uh, 1980, -huh. uh -huh. Oh. Pero ang akong ang akong papa saop op nag, nag akong lola og akong papa saop kaya kay maghatag man bahin. O karon kay ibutang man sa kaning kasulatan nga sa sir nga ang yuta ang napalit. Why nagsaop sa nagtrabaho oh? nag No? Why nag no, no, uh, di di, dilan ay bay ko no. Not is not tenanted nor work. Mm. Inga, not na, not inunded, uh, nor, work. Oh, nor work. okay. Work. O karon kay So si Pukuta na. na. Bawa na. Si Pukuta na. ano, mo, ano, ano ba pa atong kapalit kinta he? Unya. Napilde man ang akong lola. Napilde no. ang kaso no. sa imong lola. Oh lola, ang ang tinan ang tinanto ne di mapahawa to ne. Uh, anang atong laruhon na siya kay daba nay sakto na di so, okay, dob uh, sale. Yang di dob sale pa atong tong laruhon ni paminasa. Unsa ning di sale? Di Ang, uh, ang kanang di dob sale dapat retain. Okay. Mm dapat naka naka notarize Dapat, dapat ikatlo naka registro ang deed of sale sa registry of deeds granting the title ano sa ka sa kayuta mm. oh -hmm. man under the law sa kanang mga mga tenancy dapat nasa nice clearance siya sa dar to protect sa mga tenant mo si mm -hmm. requirement sa palaon git sa to pa kining yuta uh, gideklarar ning uh, nagsaop bisag naa uh. Oh. Ah, so may eh. oh, perma sa may eh. Uh, lang pirma sa forgery ang pirma. Ah, pero ang fo, ang pirma sa imuhang lola, Gi oh. oh. so ang deed of, of sale. sale. Oh, deed of sale. Kung mm. kung na ang pirma, so dapat na kay mm. ipa-check sa nimo uh, na sa for example sa mga expert in handwriting. Oh. Maybe sa sa CIDG sa Butuan or the NBI na necessarily expert na mo mu, mo certification na ang ang katong deed of sale, forged ang pirma. Di man basta-basta agad musulti na force ang perma. Dapat natay certification from an expert witness na musulti din to na katong perma atong tawhana fake to or uh, perma atong tawhana uh, dito moogi ang perma asa ta so, pwede uh, mo dangup, ana, ator, na an attorney kanang maka determine kung fake ba uh, pa, na, patay na nagperma na, na expert ana sa police station sa kanang CIDG mm mati -hmm. CIDG Caraga or NBI na yung mga expert witness ana about handwriting. Handwriting. Okay, okay, okay. Mm. So dito na nila ipat-check whether kana siya legit or forged nga maong mm. nga perma. O pag kumana na, pag na, na certification ng NBI or CIDJ na kita na perma fake, tat sa nimo at itong deed of sale, oh. mag-file. Kung na na titulo, pwede ta mo file og petition for the cancellation of title oh. or mag-file ta og petition for the annulment of the deed of sale on the ground na forged to na pirma. Okay. okay. So, okay. so nakuha ni mo sir ha? Oo. Oh, oh. uh, na pa ikado pangutan nato ni kani bang kani hindi agrarian ni si reform to ni. Muhatag dai titulo sa yuta ni ato mga tao bisan wa katarbaw sa kadiha. Adi uh, adi uh, ko kasulti ana kay that is a broad question. Uh, so musulti ta na man may uh, di da pwede musulti ko sulti kay ka ta kabaw sa facts sa kaso. Uh, Isa uh, mas sulti ang kining agrarian. Uh, they are supposed to protect uh, dati ng more na siya ako masulti. Oh. Una ilang kabaho to protect the tenant mm -hmm. and kunay as much as possible hatagan og, og mga kayutan ang mga land ang uh, mga farmers subject to the agrarian law. More mm -hmm. na mm ilang nabaho. Okay. Oya, tor na kaning ang sa opto ni kay ipapahawa na medito dito sa kaning yuta alagay na may iko kasulti na sa opto sa masong sulti kung tenancy atong diskutan, sa op gani based na sa trust and confidence sa landlord. Hindi landlord tagi iya sa yuta. Mm. Pero kung ikaw, anak ra ka, mm. apo ra ka, mm. dili ibot pa sabot na tenant na sad ka. Pero ang landlord ani ator ne, ang imuhang lula. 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 Ah. Okay. Oh. Ah. Okay. Ako pa papatay na Mm. Ang landlord ani ator ne, ang iyang lula. Oh. Kung landlord yang lula, so kung namatay na tong iyang lula, ma-transfer ang gitawag na inheritance. sa Ito mga compulsory years. Like yan. naman ko na na Mahal. Mm -hmm iyong mga apo, apo. ito ang inheritance. But subject sa law na natay, pag may inherit kag property, bayadad to ni mo mga obligasyon. Mm. Gantong mga real property tax. tax may mga buhis, estate tax, mm. real tax, uh, transfer tax. Pag may sobra, more na imo man. na. Di pasabot mm. na yuta sa iyong amahan, automatic imo na na. Kung may mm. mga utang imo iyong amahan na ay mga obligasyon, bayadan sa tanan kung may sobra, dito na ang matawag ni mo na inheritance. Mm. Okay. Nagkasabot na tayo. Napahilayang pumunta na tayo. Pananglitang tunay. Pananglitang tunay. Mag-iiyay na Manggi Pacquiao, talagang. Bisita rin nato, atunay, na dito sa uh, studio. St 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 uh, uh, Pananglitang tunay, palaban ko ni mo, kaya ako anak mo to, sa, anak po sa, apo. Wala naman akong papa, patay naman. Anak ka sa apo? So, anak so, anak po, sa uh, ako. Si, apo siya sa Taguia. Apo, oo. Oh apo sa tagiya, so sama sa isulti, kung apo ka sa tagiya, dapat na proof na apo ka sa tagiya. Mm. Okay. So, but pa sa boot, di man but pa sa na apo ka sa tagiya, automatic, ikaw na tagiya at tanan properties niya. Mm. Dapat bayada ito tanan mga buhis, mm. bayada to estate tax, pag-transfer na na before ma-transfer ang property pa sa ika-third generation or the fourth generation. Okay. Okay. Salamat guys sir, salamat oga uh, maing buntag. Paliho ko og uh, palok atong imong hang kuasa sa microphone oh. ana kay diri ko kabot ani pagkahuman salamat kay. Okay, ada kang salamat attorney mo uh, attorney uh, sa kuan na pay nila atong actually na akaron sa pikas linya attorney katong imong kitabangan nga babae in town nga nagpasaka agi pasakahan og kaso uh, sa revised penal code. Oh, uh, uh, good morning ma'am. Okay. Good morning, Mm, okay. good morning. Attorney, ah, imong mahinabi karon kining ato ang kwan, ato ang katong babae nga gipasa ka kaso. ang first na kliyente nako na wa gid ko kakita niya nakadawog na ko sa radio. Dawog lang ta, pero wa ko kita niya. And pro bono, watay watay dawat bisag peso diha, talipay lang ta na mo tabang sa ato mga silingan. And first time ni wa ko kita niya. O pagkita mi na Okay, mama, ma'am, imong ikasulti ka ito na kang uh, attorney Mark. Naghang salamat kayo, sir, sa pagtabang ninyo panamo, sir. Labi na sa ako, uh, sir. Okay. Walay, walay, kalipay nga. Walay, walay, kalipay nga nang bubutangan sa pamilya, sir. Dili, hmm. jud matumpad. Okay. Ma'am, unsa man dayi gibati nimo after nimo na sayran kag ipasakahan kag kaso? Ah, uh, gibati nimo, ma'am? Nga na, na napasakahan na ba kag kaso sa atong kapolisan? Ikaw itit mo ba? Napasakaan ka? Ay, Tagalog mo din eh. Uh. Mm. Okay, ma'am, go ahead. Okay, Tagalog, Tagalog, lang. Okay, okay amama ano pong masasabi niyo? ano, po ang nararamdaman niyo? Ano ang uh, nararamdaman niyo yung panahon na nalaman niyo na kayo ay sinampahan ng kaso doon sa piskalya? Once, sir. nagulat, nagulat ni na siyempre po natakot kay first time po namin na makatanggap po ng ganong, ano, ganong klaseng Ganong klaseng sitwasyon lalong-lalo na po sa akin na biktima. Mm. Siyempre po na po kami nung mga panahong yun po. Mm. Pero ma'am, uh, as of today na na-dismiss po yung kaso dahil uh, kulang sa merito. Ah uh, uh, naibsan po ba ang uh, ka, ang uh, ang naramdaman niyo po na mga Atawag ah, tawag dito, mga worries sa sa inyong buhay? Opo, sobra po. Mm -hmm. Magpapasalamat mo kami unang-una -una po sa Panginoon po. lalo po yung mga taong tumulong po na nagsilbing instrumento na talungan po kami. Okay. Mm -hmm. Ang Diyos na pang bahala po sa kanila, Okay. Attorney, atong kwan, uh, yun ang ating kwan, uh, no? Uh, client na hindi mo pa nakikita. hindi <laughs> oh, ko nakikita. Narinig, narinig, maraming Maraming salamat po, Attorney Valentino. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po madidismiss ko yung kaso. Kaya maraming maraming salamat po. Okay. So welcome lang sa kaning ato. Part niya siya sa servisyo publiko. Isip ka abogado, o usaka butuanon, o agosanon. So mutaba gid sa tong mga silingan. Labi na kato na biktima sa mga gupang daog-daog diya sa Agusan ato At yung tabangan base sa atong kaya. Okay. Nahimo siyang emotional ator ni no sa ato ang sa iyang nakabot ka kadaogan karon, emotional in town kay siya. So maraming salamat na uh, ang ating di na nato ni panganlan. Ah. Uh, uh, si uh, dagang kay salamat ma'am sa imong pagkuan uh, pag uh, tubag sa tong tawag Thank uh, salamat po tayo sa mga power po sa inyong programa. Right. God bless po. Madaghan po may matabahan pa. All right. God bless. Uh, salamat. Uh, attorney, ato ang kuan, ato ang uh, kuan, ato ang uh, imong pinakaon ang kliyente nga wa pa nimo makita in person. Yeah. Oh, <laughs> <laughs> okay. Uh, so, napatay lang yung bisita karon ron, Atorne. Uh, ni Cabana, o niya, paduol gamay, sir, imuhang kuan, Ibirahan na imong bangko, o oh, diha ya. kuan, isulob na. Ana, isulob. Oke okay. daghang kita, actually, daghang kita bisita, attorney. Mura ka nang naakadiri sa kuan ba? Uh, ka nang naghimo ka og legal, free legal counseling. Oke okay. ako lang i-facilitate. Palayo kong price atong puha ka ka, good morning, sir. Good morning. Good, morning, sir. Oh, good morning, sir. Um, on si sa'y pangalan na to, sir? Si Dimitrio Pan Jr. Dimitrio Pan Jr. Okay. Uh, unsay problema ni mo, sir, nga gusto ni mo iduol nga ito ni Mark? Ang akong kwan sir, mga ikog tabang, ay kuhaan ko katungod sa akong ugangan sa akong anak. Mm. Ugangan? Okay. Ugangan. So, ang pangutahan ng anak, ikaw, binyo baka sa inahan anang imong anak? Kasado mo? Kasado mi, sir. Mm. Okay. Kasado so, sila, ator ni. Bu pero buwag mo. Nagpinirmahay may buwag, sir, sa barangay kay Nangusog ang ugangan nga bulagon gid mi mismo ang okay. amahan si Jimmy Biray ug si Revelin Biray mao nay kuan. Mao mga ginikanan. Oh, mao nay mga ginikanan. Okay, mm. sama sa akong isulti, ang amahan, amahana, ang kani mga lolo ug lola wala mm. gini katungod sa mga anak aw mga apo nila. Mm. Kaya ang mga lolo ug lola, base sa balaod, they only have substituted parental authority. This is based on the Family Code of the Philippines. 1988 law ni itawag Civil Code, Family Code of the Philippines. So what did doon? ng kanyang lolo ug lola, they only have substituted parental authority. Ang na parental authority, ang ginikanan, ang amahan o ang anak, aw, am, ang amahan o ang inahan, ang nay Primary parental authority. Unsa man yung itawag na substituted parental authority? Ang butpas anak, ang lolo ug lola na ay katungod sa ilang mga apo kung wala din he ang ilang mga ginikanan. For example, ang ginikanan to sa abroad kay OFW mm, or patay ang amahan o kang inahan padung na sa lolo o lola. Mm. Pero may buhi ang, ang amahan o ang inahan at ginasa amahan o kang inahan. Oh, sir. Mm. So meaning to say, uh, manggod ni, ni intervene manggod ang baranggay ani attorney. Mm. Oh, ni intervene ang baranggay? Isa-isa na to pag isa-isa oh, attorney. Isa Kining barangay, mm na husay mi atong October 4, gihusgahan mi nila og bulag nga kasulatan ng wa hilab tanay, si Kapitan Mordino mismo. Okay. Mm. nang ng gibuats barangay. O sayop kay sir. Okay. Gibuat okay. buhat, amoy oh, sore sa sir ha. Oh, oh, gibuat okay. buhatan kog sala sa akong asawa nga gikulata siya basi wala. Way ka matuuran. Unya hmm. gibuat buhatan pokog sala nga nagvideo ako call sa akong mga kaliwat sa Agusan sir nga ilayas sa akong bata. Ipa-probe na ko sa iyaha kung unsa ka ang gibuhat sa kong asawa nga bakak ang tanan. Asa yung imong asawa kayo. Taga asa mo? Taga Butuan? Taga Bitos akong asawa sir. Okay. Taga Butuan, taga Butuan. So, mm -hmm. ang kaning kaso kanang barangay wagi katungod na magbuwag sa mga ginikan o oh, sa mga mag-asawa. Mm -hmm. Ang kabaw sa barangay, Muhusay. Walay katungod ang barangay na musulti, Hoy, laki, buwagin ni mong asawa. Hoy, babay, buwagin ni mong asawa wa gani katungod ang pari o ang pastor barangay na ba wa gani katungod ang mayor or ang gobernador ang barangay captain na hinoon mm. Tamaos, kapitan settlement o na po at ni kapitan mo din, sir o, okay. settlement okay. kung di mo ma ang barangay mo issue og certificate to file action ang rason man okay. sa kuan ako uh, na kuan usa man mga nag-investigate ani attorney ang in, ang pa, ang rason sa barangay kay matod pa ang iyang anak nga babae pila edad 3 anyos dili daw ihatag sa iya pag ang lalaki pwede nga iyang isuroy pero ang babae dili ihatag sa iya mm. okay ang buhaton dapat sa laki kay gubot pamilya man eh pamilya mm. uh, na langa okay pamilya ni na away mm. so unsa may buhaton pag Albayes pamilya dapat settlement barangay bar trabaho na sa barangay unsaon -un pag settle mm. so, kung di ba settle ang barangay mo issue og certificate to file action mm. pag na na certificate to file action dapat kaning laki kining atong caller karon mo file og petition for uh, custody sa bata pwede mm. sad petition for enforcement of visitation right Bisa pag magbuwag ni sila na ikatungod yung laki na mo bisita sa bata. Mm. Okay. Okay, kung ang bata below below 7 years old, yes, at doon na sa inahan. Mm -mm. Sinod na. Pero ang laki na ikatungod na mo bisita. right yun, na niya. Mm -mm. Right na ha? Mm -mm. Katungod, right. Mm Hindi -mm. na privilehiyo. Right na niyo mo. Hindi na decision lang sa inahan na di pwede. Ang inahan, walay katungod na na bawalan ka mo bisita kay mm. imo ng katungod isip amahan na bisitahin ang bisitahon uh, ang bata suportaran ang bata imo ng katungod ug imo sa nang obligasyon mm. okay so ang ingon ani mangod nga kaso attorney kining iya wala na ang inahan diha kay nanarbaho ang kining asa inahan asa mang inahan nga sa butuan, sir dili nila itugan ilimod nila sa ginikanan si Robin Biray ug si Jimmy Biray Mauna akong ipanawagan nga maabot Ms. Dick W. Sir, among usay, Kay maglisod ang DXWD, magpadag notice sa kong asawa. Kay wa sa masayod kung asa na karoon akong asawa nagtrabaho-trabaho sa Butuan City. Kung kung imo asawa nagtrabaho sa Butuan, asa man ang bata? Na o gangan, sir. O niya... Okay na, sama sa masong sulte o gangan. Balaon, ha? Ah. Pabina, paminaw, paminaw. Basta ang bata, wala gani ang, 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 inahan kay nanabaho, tuas, lula, di na mao dapat adto ginaasamahan. Mm. So bisan og so, uh, bisan og minor de edad attorney bisag 3 anyos. Mm. Okay, medyo nawala si attorney no? Ah, uh, balik-balikan. So? Okay, attorney go ahead. Okay, nagkuan man gud ni, mao man ni ang conflict diha sa barangay nga matod pa tres anyos pang bata, dili pa daw kuno ihatag adto sa amahan. Uh, Unsa ni katino attorney? Di na pwede ko. Ang, kung wala ang inahan, adto to gina sa amahan, wa, sa eh, ang trabaho sa amahan, sa, sa inahan, o sa mga lulo lula, substituted parental authority ang lulo lula. Mm. Tubot pa sa bot substituted parental authority man ang lulo o lula, was lay na mukuha sa, sa mga apo nila, except pag wala ang inahan, wala sa dagamahan amahan. Mm. Pero ang amahan, dapat adto gina ang bata sa amahan kung ang inahan na nabaho o wala sa wala ni, ni sa iyang anak. Mm, entonces, atorne, ang kustodiya karon sa bata pwedeng maadto directly ngadto na sa amahan. Pwede sa amahan kung wala ang inahan. Kay wala dili, man ang inahan. Dili, puy, kung papiliyon ta, lolo o lola o amahan adto gina sa amahan ang bata. Okay. Pero so, kung papiliyon ta, amahan o inahan adto gina sa inahan ang bata. Okay. So pinagkakuan gyud, pinakataas gyud ang kustodiya sa inahan. Mm. Ikaduha ang amahan o niya ang kuan constituted da uh, parental kinini ang kuan ang ang mga lulog-lula na lang. Mo na lang ang last nga opsyon kung panalitan wa ang mga ginikanan atorne. Okay, medyo nawala mga kasama si atorne. Ah, uh, oja ta potol. kuan last opsyon na lang ni kung wala ang amahan ug ang inahan, last opsyon na lang ning mga Uh, yes, wala. Kaya sama so, sa so, resulte, so, they only have substituted parental authority. Substituted parental authority. Okay. sir, ma mag istorya ko sa uh, attorney. Kining manawagan ko sa DXWD nga maabot ang among um, kaso dito sa DXWD sa attorney. Ang tawag sa DSWD is just settlement. Settlement ra gyapon na. Settlement gyapon ang DSWD, ang court ang ang nay authority mo decide. Mm, okay. Sir, salamat kay sa imong kuan. Napakilay pagutan na? ang manawagan kay ko sa DXWD, sir nga ma au nga ma mahusay mi sa DXWD nga masipte ang mga akong na. anak mm. masipte akong anak ang kinabuhi sa akong anak nga ligon nga kasulatan sa DXWD mm. sa barangay nga Luag ang barangay lagi way katungod oh. Budisay at the boss barangay is just settlement kung ma mo kung mm. ah, settlement ah. dapat addo gina sa mismo mm. kani ang walay katungod na mo decide ni ana okay. Akabos disability is dyan tanaw lang niya ang bata kung nabay pag-abusar. Tanaw lang mo ni sa DSWD but kung kanang decision kung asa mapunta ang bata at sinahan at usamahan, court na siya. Okay, attorney. Sa ingon ani nga sitwasyon nila karon. Uh, unsa may maayon niyang buhaton ang iyahang mga anak nga duha tua sa iyahang ugangan. Unya wala diha ang iyang asawa, nowhere to be found. So, kay so, una pan, buhaton, una niya buhaton sa barangay Mang issue ang barangay dapat og certificate to file action. Munay okay. una ning kuaon, certificate to file action. Pero so, kua na, adto siya sa PAO, PAO office, public attorney's office para magpahimo siya og petition for custody mm. or petition for enforcement of visitation, right? Okay. So, pag nahimo na, na, i-file na niya sa korte. Okay. So, then, pag uma na ang court ana mo decide i-refer mo ana og mediator para i-mediate mo sa sa kay gubot man kay pamilya man atong sigutan more on emotion man eh uh -uh. so pagi pa lang korte eh. so okay. ang korte eh, i-refer mo sa Philippine Mediation Center para i-settle mo kung di ba settle na ang kaso okay so nakuha ni mo sir oh, sir okay daghang salamat no oh, daghang salamat sa tong mga bisita uh, to atong bisita karon attorney nga gikan pa sa barangay Bitos thank you kining pwede ko mga number sir nga kung sa inyo kay kung Gahe si Kapitan Muhatag ang uh, certification pa sa attorney. mo ibalik-balik nyo si Kapitan Murdino <laughs> Ah, kuan lang ah, dito lang sa tong kuan kay dini sa DXBC eh. so kami na lay bahala na oh, sir. Okay. So, attorney dagan kay salamat. Og yeah. Uh, kay salamat sir. Oke, oh, Okay, I guess ah uh, to ang naglangkob sa to ang kini ang balaod karon kay medyo wa naman tay oras no attorney Ah uh, imuhang mensahe ngadto na sa tong mga kaigsoonang mga butuanon nga naminaw karon attorney Sa ato mga silingan, mga amigo, sa Butuan o sa Agusan, naghangi salamat sa inyong paghatag na opportunity labi na sa DXBC Butuan. Paghatag ninyong opportunity na mong sa ato mga silingan sa Butuan o sa Agusan din <takers> Norte. Iniinig mong bus na higala si Kuya Mark Tolentino. So, salamat sa inyong paminaw na pila katakatuin sa RMN DXBC Butuan labi na sa Kiniang Malaon. Nagpadayon mong paminaw sa RMN DXBC Butuan o nagpadayon mm -mm. na number one ang RMN DXBC Butuan. Lain po yung ato-ato rin? usa usa Oke kala to na entertain, kenapa pay usa to ni nakaapas. Oh. Ay, <tai>, ato nang entertain. <ternyata. Atau> ato nang entertain, kay sayang ang iyang oras nga ni he. Og dili na to ma entertain. Okay, medyo do nay problema sa audio no, gamay. Ah, kada lang. Okay, sir, palihog ko link ko, sir. Basa ani sir ni. Okay. Ah. Ma uh, okay. Ah. Okay, atorne mayong pag mayong buntag, mayong buntag ni mo di. Sir, good morning. Palihog ko kuan sir, asul ob na nya. Mm, kana. Oh, pagkadungog mo. Kaya medyo doon ay gamay ang problema, uh, gamay nga problema sa audio ni Atorne. Ni Atoplo ka to pala, sir. Kanang puwa. Kana. okay. Klaro na. Klaro. klar. Medyo Klaro na. Okay. Kini siya, sir, atoning kuanon kay maglisod siya og istorya. So, lisod siya explain Doon you know, na siya so gisuwat dere. Nga ako nang basahon. Grantee siya sa scholar sa test, or kining tertiary education subsidy sa usa ka sa kolehiyo. O niya uh, kining uh, pag-release sa budget nako nga pending wala ko narilisan sa katapusan nga semester pero ang taga Ched or Commission on Higher Education dugay ra nga nag-release kadto rang August 22, 2022 sa akong batch nga grantee dugay na sila narilisan Nag-add ko sa shed, ingon sila nga dugay na narilis. Ipapaluap lang ninyo sa Bohol branch kay didto man girelease or gi disburse ang budget for grantee sa scholar sa test in which uh, mao ang uh, Unifast or sa Butuan branch uh, nga tulunghaan. uh, gikan ni sa kuan uh, kining uh, ang sender gikan sa main Bohol o ni ang receiver diri sa Butuan pinaagi sa ATM bank transaction ang pag-release uh, o niya unsa may kwana ni uh, kay matud pa uh, ang receiver sa butuan branch dugay na di nay gihatag kay matod pa gi gi kwane eh? gi sa manay gi pugnan sir, Gipugnan. Oh. Gipugnan daw At nay ang budget nga na, na release naman unta ni unsa may maay buhaton daw kuno ni nice. so, Kinsa mata mungkin sa man file vailan... na mm 15 file okay go ahead dapat natay ibidensya at dapat natay siya na, na release na ang kwarta. Mm. So dapat i-report niya katong government agency na nag-release sa na iyang mga iyang scholarship funds. So dito dito na niya i- i-reklamo kay na-release naman kahaman. Kung na-release na, asa pa doon ang kwarta. Mm Kung na-release na, na ay nakadawat. Na, diba? Ang pangotana, na, kinsa may nakadawat. Mm -hmm. Kinsa ko na file na na So dapat nasa type proof. Mm, -mm. Okay. Na proof na na-release na, na -release ang kwarta na-release na gid ang kwarta no, na prove na. ang uban? Oh. Tapos ang uban ni mga kauban uban na-release na. Ang kwarta na ang iya. Ang imo na-release na. Oh, ang sa pa Wala kasi among filean kay gid ko ano man Nagproblema man sila kay na nagkadiin man gud sila ani. Unya maturpa pa ang budget na release na daw kinsa kunoy ang nilang pangutan an ang ang sa ba nga nagpadala o ang nagdawat diri sa Ang nagpadala. Ang nagpadala. Muna oh, mo ilang ilang pagutan okay, kung na release na wala. Kaya mm. kung, na may nagpadala na na release na o man wala gi ah, problema na. Ah, okay. Tapos unsa ko nang ilang buhaton para ang kwarta nga budget marilis marilis marilis, marilis nga ganito na kanila. Mo oh, ilang aduhan bag himo sag like, suwat i-report na nila dito sa head o katong ilang nag-release katong Bohol branch sa na agency i-reporta nila na waas sila kadawat o kwarta sa ilang scholarship program. Mm. Napag-ipangutan na din, sir. Nag-agreement sa me sa coordinator nga na ami pirmahan para daw sa pag-liquidate or evaluation for the proof of evidence nga nakadawat me sa second semester nga wala rabagid na mo madawat. Magpirma ba, sir, or dili? Ayaw mo pirma. Kaya kung mo pirma mo, buto sa bot, giyang ko ninyo na dawat dawat mo pero mo kung unsay tinawod kung wa mo kadawat og okay, ini funds sa scholarship program ay gud mo perma kay kung mo perma mo murag di angkon mo na dawat niyo bisag wala so so uh, labas ta sa mga ang liability atong at kadtong na government agency dapat dawat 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 dawat. Okay, mo perma mo unsay tinood lang okay na ni nimo sir na sabdan nimo Okay. So salamat kay Attorney mo to ang last kani ani maglisod bago daw siya og sulti man ang iyang gisuwat mga pangutana ako na lang i-relay. Uh, Okay, for more legal advice, please follow me sa Facebook page na ito sa facebook.com slash marktorentinolaw, youtube.com slash blog and please call me sa mobile number na ito or sa Viber, WeChat, WhatsApp sa 0917-329-5353, 0968 8536 Kini iniubos na higala si Kuya Mark Tolentino. Whoa. Lahat ng sagot. What? Straight to the point. Si Atty. Mark Tolentino, mga kasama kini ang balaod. Napagyan. Ha?